Bango yung ako niya. Dirahon pa. Na basta tamad chiri, mamuk-muk yun na siya katawa. Lipay kay siya, oy. Balhin, be. Ano na, taguan do remote. Balhin na, be, balhin. Pagtarong og lingkod ay kailangan kay katanawon. Ay pagbilangkad. Natanawa ra. Ambisa ng remote, be, kay mo tanaw kog salida, be. Na. Ambisa ng remote, be. Gamit ko sa remote. Nicole. Nicole. Paano mas ako remote, be? Kajot. Kaya na ako'y tanawon ba? Nicole. Be, ambisa remote. Kajot lang kayo. Kaya na ako'y lang tawon. Balhin. Hello to our 1K viewers. May hapon, may gabi. Nanapoy nag-enjoy ay nga di na buta kahawid og remote. Mo ni siya pag makauna ang TV. Nicole, dalan na lang ka nas boarding house ang TV. Di na mamansin, babe. Di na siya mamansin. Di na siya mamansin basta mo. Di na siya managad. Mura nag-ikaw si Tom day ay badlungon kayo day. Dagan din nag-isda. Ang dagoy sa ni mga. Ala! Ala! Ay, babaw! Bako na kuhan sa tamachiri ay siguha ko na himuot ay. Init na rin. Wak! Turot la! Turot! La! Anak baby ay. Bebe, halma ko remote, be. Tabuhan na niyang remote. Iyan ang taguan ng remote. Luyoy. Ah. Kat siya, kat. Wala nag-ikaw si Tamday. Badlungon ba? Badlungon. Ah, gawin niya. Sa bukas ta ka, Jerry. Ay. Lahat siguro kayong ilang patay na ron na. Nga, may muot man dyan sa ano. Malingaw yun kay siya, ana. Be, ang remote, be. Na, tag-iya na isuksok. Dukol.
Nagkaluho-luho na good siya, babe. Tanawa yung mata, babe. Nagkaluho-luho, nas katawa, paningot. Lingawa, giniya, uy. Samog. Day, mo brand out ra ba daw karon alas 6, day? Magbuot day ka mo brand out. Mura gyud ni sa kayo roller coaster. Breakfast. Mura man ni sa kayo roller coaster. Bas. Wala na mo jalangoy. Bulan-bulan na karon. Dili man na maabot. May patay. Dako ka na pukulang. Buko lang. Oh, hello to our 1.4 viewers. Oras na sting buhak ha karon. Lalang katawan. Abrihan na rin. Siya pa mag-inom. Boyong. Alimango. Patay. Alimango. Ibalhin na to, day. Ay, na isuksok ang remote. Isuksok ko na remote. Patay. Patay ngipon na ni Rod. May pangalimango, Nicole, na ngipon. Ay, pugpug ang ngipon. Tulog na. Tangang kasukar, lain na yung mga ano nawa. Inom ba siya? Dagat ba siya? Yak, mali ay. Patay, yala. Boom. Anong ginatira ron? Diyan, mura gid-check si Taman Chiri po, day. Kalot sa ilabong. Ding. Kamay kayo na sa aking ron. Gawin kayo sa akin. Tulog ka po kilaga. Sawo ka ay. Darang doktor ay. Tulun. Sige, tulon, day. Kuwag siya. Sa bukas, day. Ano nila nila ron? Yan. Mura gini sa kay roller coaster, oh. Buslut. Sa mukha, ay.
Naggaros ko eh. Ala! No, gihangak na siya, oh. Gihangak na. Martilyo ka! Hey. Yari baga! Baga! La, igino siyang isda. Da. Bunal-bunal na niya. Tama bunal-bunal na niya. Mura-mura kang nisakay ka na lang. Ala! Ala! Uy! Ala! Uy! Ginawa po, doy! Ala! Pakon mo na niya. Singot na kayo. Agar manabunal ang hero. Tama, Jerry, sapat na. Lah, salong sa luwa. Bang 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 bang. Alah, gitu. Samok. Lumura po na ngayon ang ano na. Patay na sa drum. Help! Help! Patay! At tumod siya. Teka! Yara! Hindi po ko yun ako kaya. Patay sa biglaan. Na, gihangak na, oh. Gihangak na. Amin na remote, be. Amin na remote na. Yes, nataguan. Amin na remote, be. Balhin ako. Ako na po. Dula. Di. La. Ting. Luya, ting. Mabuto. La. Bumba. Buto. Sila, nakadulong ron.